Aldaw, ako si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Update. Bibo nga gipasandayag ang 7 ka tribo sa Bukidnon sa Kaamulan Festival. Ang Malaybalay City nakiglambigit. Nagpabiling usa sa pinakadakong selebrasyon sa kultura sa probinsya sa Bukidnon ang Kaamulan Festival nga matag tuig ginasaulog sa Malaybalay City isip kapital nga syudad. Nailhan kini isip usa ka authentic nga ethnic festival sa tibuok nasod. Diin gisaulog ang adunahang kultura ug tradisyon sa 7 ka tribo sa Bukidnon. Ang highlight nga kalihukan gipahigayon sa Abril 18, 2026 nga mao ang street dancing competition, ground presentation ug float competition nga gisalmutan sa nagkalain-laing local government units. Pinaagi niini gipakita ang kahalangdon sa kultura, musika ug mga pagtuo sa 7 ka tribo nga nagpakita og identidad ug garbo sa matag lungsod ug syudad sa probinsya. Sa maong kompetisyon nakuha sa Malaybalay City ang musunod nga mga kadaugan. Champion sa street dancing competition, first runner-up sa float competition, ug second runner-up sa ground presentation. Isip pagpakita sa dakong suporta sa city government sa maong kasaulugan, gipaningkamutan pag-ayo ang matag aspeto sa preparasyon. Para gini sa pag-celebrate sa Kaamulan, wala nagpasaya-saya ang Malaybalay, gigastuan gini sa Malaybalay muna ang dili mas short change ba, dili ito masinsilyo ang mga katawan, kaya nagasto tayo pag guman, kuwan na dayo, simpo-simpo, walang banjing-banjing, dili. Aning kamot ang Malaybalay na mahatagan o katungon sa tuwing gigasto, at least po deserve po ang katawan sa Malaybalay. Dayon, Kaamulan mo guni, sa kinatibukan ni na programa sa province, atong isuporta. Ang kalampusan sa Malaybalay City sa Kaamulan Festival usa ka pamatuod sa padayon nga paningkamot sa lokal nga pangagamhanan sa pagpreserbar ug pagpalambo sa kultura ug tradisyon sa Bukidnon isip pagpasidungog sa mga lumad ug magpadayong inspirasyon alang sa umaabot nga henerasyon. Og mao kato ang update karong adlaw sa dugang pang mga balita, mamahimo nga i-follow ug i-like ang official Facebook page ug i-subscribe ang YouTube channel nga Mayor Warren Pabiliaran. Ako si Daphne Madrid para sa Malaybalay News Update. Mayong adlaw ug salamat tungkay.